Maayong buntag. Hello, brother Gapo, may buntag, brad Gapo. Si Tatay. Tay, tos Tatay ka to tong pangutanon. Sige, go ahead. Oh. Tay ka nang, sa may, dati kang general conference din, ihawa ka kay local conference na lang. Mga pila po ka katuig sa general conference, Tay? Mga 20. Oy. Then pag local name, usa man ka convert ka sa general, gi ka katoliko na general or pure sa Sabanista juga. Katoliko ko sa na dahil convert ko sa General Conference. So asa man ka dapit nga pila may edad nimo nga nihawa kag katoliko? Siguro na ako sa mga edad nga marong 40 na kapin. 40. Pila edad nimo ron, Tay? Edad ako karon 74. 74. So 20 ka tuig kang nagliman sa general. Pako 40. Elder ko sa iglesia. So sa Kunabo. Dugay ko mainumduman pa nimo, Tay, kung unsa nga patron ng Katoliko ka sa una, Tay? Unsa nga patron? Kanang ako sa una nagsimba mako da sa katedral sa kuan. Di sa Samis, kuan man na kanang Immaculada Concepcion. Taga Osamis ka. So sa imong pagkakatoliko sa una, Tay, 40 ka tuig jud kang nagkatoliko kay pag 40 anyos nimo mihawa man ka. Sa imong pagkakatoliko sa una, Tay, tig-apil-apil pug kag mga kalihukan sa Katoliko, Tay, mga seminar about apologetic, Bible study, tig-apil-apil sad ka. Wala ko. Mao di ay. Wala ko giapilan nga kuan ang apil-apil Sa ato pa Catholic ra ka by name, not by heart. Ana siguro, no? Murag mayon na. Lisod kayo. Nya, kanang gibalhina nimo nga gitawag og general conference. Nya nibalhin man ka ng lokal. Kanang gibalhina nimong lokal, mao ba na ang simbahan nga iyahas Ginoo gyud? Mao gina. Sumala sa mabasa sa balang kasulatan. Sige. Basahi ko no ko og mabasa sa balaang kasulatan, Tay, nga ang Seventh-day Adventist local conference gitukod sa Ginoo. Okay, ato sa nga basahon na ato ang ato sa nga gipangutan naman ni Brother Gapo Eugene si Elder Lumonggo nga 40 ka tuig na siya nga rumang Katolik niya aktibo siya lamang wala lang siya magapila-pila ng mga gitawag og mga apologetics kay lagi busy man sa trabaho panginabuhi. So, ang pangutan na karon ni Brother Gapo, basahon nato sa Biblia kining giapilan no nga SD Church Local Conference mao din tinukod ni Kristo kay simpre iglesia magini. So magsugod kita diha sa Mateo 16 no. So giandam ni Elder Lumonggo ang Mateo 16:18 baka na lang Elder. Sige. Na. Sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro. O si babaw nining bato pagatupuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Muna ang iglesia tukod ni Kristo. Amay kuan datay, wa man mo ingon sa Kristo datay nga tukodon ko nga akong general local conference nga wa man naginganlan. Ang ato ang siyempre kini pangutan ni Brother Gapo manggod mura ni siya og pangdebate style ba. Ngaya ka dipito. Ato lang ni gipan Brad. Ang tubagan ang gibasa diha nga si Kristo nagtukod og iglesia. So mo na punto diha Kristo nagtukod og iglesia o niya ang premise ni Elder Lumonggo nga busy mo pangutana nga SDA Church Local Conference
mao ba ni ang iglesia nga iya sa Ginoo. So ang gibasa ni Elder Lumongo, iyang gibasa sa Matthew 16:18 nga dunay mabasa nato diyang iglesia. So ang mga ilhanan sa iglesia nga iya ni Kristo naa diri sa 70 Adventist Church Local Conference, naa diya ang mga ilhanan, apil na ng pagbantay sa atong sabado, ya dili negosyo, kundi iglesia ug uban pang mga ilhanan. So ayaw lang lakagaan ng usa naman ni- letra na imo jong Usa naman ni Brad, Oh, yes. si tatay may kung gipangutana hingbatin maga. Okay, mingkuan ko. Ming puno ko sa imong gitawag pangutana. Kaya ang imong pangutana ang God is dili pang gitawag ba og pang Bible study ba kundi dili pang debate style. So kini kang Elder Lumongo pang Bible study Ato lang ni. Dili, mo lagi Brad, asa dala lang Brad ha. Brad. Dungagan ang Ako, imong among namudaluan. Sige, go ahead. Oh, ane Brad, dili man ni pang debate style ato ha. Bible study gud ni. So para masiguro nato, katuon man tag Biblia, di ba? Para masiguro nato kung tinuod ba nang giingon niya nga ang gibalhina niya mo ni gitukod sa Ginoo mo nang base mong kunos Biblia, di gipangitaan ako sa Biblia asa ni kay pagkigtuon man ning ato. Ingon bitaw San Juan unang Juan 4:1 nga daghan na kayong bagakong mga espiritong nanunghang nagpatuo-tuo nga sila kuno gikas Ginoo. Mao nang mag-usisa ta. So kaning niya atong usisahon ni basis Biblia sa may sitas ani nga local conference nga gitukod sa Ginoo. Tuon Okay, niya ato ha dili ni debate ha. Okay, akong ihatag ni Elder Lumongo. Ayaw lang lakag litra po litra kay mohatag man sa bersikulo o niya iyang sige. ipasabot ang mga sulod diha sa bersikulo to prove pagmamatuod nga ang 70 Adventist Church Local Conference ngaya karong gibalhinan gikan sa korporasyon nya ning balik sa iglesia na Three Angels mao ni ang iglesia ngaya sa Ginoo sumala sa mga ilhanan. So akong ibalik ang Elder Lumongo ang sige, bro. o ya pabuta lang sige, bro. ang mga reaction po nimo. Sige, Elder Lumongo. Okay. Sige. Kanang gingon nimo Bro. mabasa. Wala gi mabata, kundi di masabot. Wala di ay. Masabot ba? Si Kristo nagtukod ang iglesia. Oo. Ha? Tama sa atong gibasa. Yung kanang iglesia ang gitukod, nagaingon si Ginoong Hesus, Juan 14 versikulo 6, nagaingon si Ginoong Hesus. O si Jesus mitubag ako mao ang dalan o ang kamatuoran o ang kinabuhi. Wala bisan kinsa nga makadto samahan, gawas ko pinaagi kanako. Mo na nga sa iglesia nga itukod ni Kristo, magpasakop ka na ng mga iglesia. Kasi siya mo dalan siya mga kamatuoran siya mga kinabuhi. Wala bisan kinsa makadto samahan, gawas ko pinaagi kaniya. Na kung karon di ka mapasako ba na iglesia nga gitukod ni Kristo, kasi siya mga andalan, siya mga kamatuoran, siya mga kinabuhi, wala bisan kinsa makadto samahan. Usama man pag-ato sa mga anak, hindi ka magpasako pa ng iglesia na gitukod ni Kristo. Di para histro lang namo na, para makasabot ka. Sige. So Para balik. histro lang namo. Yes. So balik bagamo, balik si mga nga pakutana kana pong bugat-bugat. Sige, balik. Sige. Yan laing pasako pa ng iglesia, Alay. gitukod ni Kristo. lagi Brad, sumala man kas masabot Brad. Oh. Si Kristo namulong siya sa San Juan 10:16. Ako adunay ubang mga karniro nga wa masakop ni ining turila. Kinasayod na siguro taana unsa na turil nga giingon mo na simbahan kinanglan sa dadon ko sila aron mausa sila ubos sa usa lamang ka magbalantay. Dinhi sa atong Biblia nga gigamiton kaning paraphrase on New Testament ni Richard Baxter. Niya may pahayag dinhi sa San Juan 10:16. And beside the Jews, I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gathered to me, and Jews and Gentiles, ipokonday, mga Hudyo, mga Hintil, shall be one, na mahimo na lamang silang usa, nga Catholic Church, nga Katolikong simbahan, ubos lamang sa usa, o pangkinatibukan, nga magbalantay. Ang pangutana na ko tay, ang sa may imong nadungog, Catholic Church o local conference?
Wala man mabasa nga Catholic church ning niya. Sige, sa basada bro. Ako basahan ha. Sige, sakpan niro. Dili. 1J. Disisay. Sige basa. O Oh. ako adunay ubang mga karnero Aha. nga dili sakop ning turila. Sakpan niro. Kinahanglan pag manduan ko sab sila, Ay. sila magpatalingog sa akong tingog. No? O usara unya ang panon sa usa Ah, ang ang magbalantay. gibasa. Uy, nabasa ka to Tay, tay. Wala mabasa ng Katoliko ano eh. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Kadali lang ha. Tay. Kadali lang tay. Kung sa may Ang magbalantay sa gibasa karnero. nimo. Tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Oo, kadali lang tay. Tay, kadali lang tay. Kadali lang tay. Tay, kadali lang tay ha. Ang gibasa nimo tay. Ang gibasa nimo walay Katoliko kay Bisaya man na. Ako bitaw nang gibasa ganina, miyana ko nga kana di aing turila nasayod ta na mao na simbahan. Akong gigamit kaning niang the Paraphrase on New Testament, protestante nga translation ni niya, di Katoliko. Ningon man sa Roma o San Juan 10:16 nga hipuson ta Hudyo o dili Hudyo sa mamahimo tang usa ka Katoliko nga simbahan, shall be one Catholic Church, ubos sa pangkinatibuk-an nga magbalantay usa lamang. Ang pangutanan ako base aning Biblia nga akong gibasa, sa may mong nadungog Katolikong simbahan o local conference. Tuklaruhon lang ni. Sige. Tumagat Iler. Kailangan mo ang Biblia. Sa akong Biblia ang gibasa day wala Katoliko. Wala no. Wala yung Katoliko. Wala sa kadala. Wala ko Sa sa kadala, English pero English. Masakpan na po. Ikaduha na Kadala lang sir. Kadala lang sir. Jesus size. Kadala lang sir. Size. Asa di size nila. Sir. Sir, Wait lang, kadala sir. Sir. Wait lang, sir. Okay. Ay lang kahadlok, sir. Sige, sir. Di size. Wala man ta mahadlok. Sige. Murag nagkabuang-buang na mo ani ba? Ara di size, ha? Disay. Sige. Atong basaon na in English na eh. Sige, English. I have other sheep too. They are not in this flock here. I must lead them also. They will listen to my voice. In the future, there will be one flock and one shepherd. Hala, may Katolik. Wala may Katoliko. Wala gyapon. Sige, tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Tay. Kadali lang tay. Tay. Kadali lang tay. Kadali lang tay. Tay. Mga kamaturan, siyang kinabuhi. Wala bisan kinsa Tay, tay. samahan. Gawas, silagi kanya. Tay, kadali lang tay. Kadali lang tay. Wala, tay, dili man nako pangutana diri tay kung nabasa ba, dili man pangutana diri tay. Tuon nga to ha, dili debate ha. Dili man nato pangutana diri tay kung nabasa ba sa imong translation diha o wala, nabay Katoliko anang imong gibasa. I don't know kung unsa na nga translation imo, Bisaya, King James ba na or Tagalog. Now, kanibang niya ba tay? Akong gigamit ang Paraphrase on New Testament ni Richard Baxter. Sumala aning Biblia ha, niingon man, and beside the Jews, I have chosen people. O, gawa sa mga Hudyo, nagpili kog mga tao, among the Gentile, diha sa mga Hintil. O, then I must call and gathered to me. O, tawgon og tipukon sila kanako, and Jews and Gentiles, mga Hudyo og mga Hintil, shall be one Catholic Church, usa na lamang ka Katoliko nga simbahan, under their only ubos lamang sa usa og pangkinatibukan nga ulo og magbalantay, head and shepherd. Ang pangutana nako tay, unsa may imong nadungog sa akong gibasa? Catholic Church o local conference? Inyuhara na nga Biblia. Inyuhara na Asa tay. Biblia Katolik. Tay. Hindi sa akong gibasa dalo. Kadali lang tay. Wala akong mabasa ng Katolik. Tay. Wala man ko mangutana. Asa tay. Aral mo pabor. Wala. Tay. Wala man ko mangutana tay. Kadali lang bro. Kadali bro ha. Balik itubag naman na ni Ellen Lumongo Badgapo, yung nagbalik-balik man mo diha. So,
Kanigamit sa Away, Biblia klaro. Bisaya, wala. Kanigamit sa English nga Biblia, Bible, wala Ako gyapon. Lagi Siguro bro. kay nabasa diha kang Butler nga kanang naa nga version, ang nabasa nimo diha nasayop nga naturang version. So ayo na Ay, insist. tay. Sabot man Ay, naman. pananig yun kay daghang Biblia dire English, Magic ka Bible. Ayaw sa, wala man ko mangutanag na sayop ba ni nga translisyon or sakto ba ni o kinsa ning translisyon na sa Katoliko ba ning niya. Pakituon ning ato ha. Unsa man di imong nadungog tay, honest lang, honest. Ay, di mo ko mutuog mga bakako ni lokal. Honest lang. Unsa may nadungog nimo sa akong gibasa? Catholic Church o local conference? Katolik. Unsa man po imong nadungog sa akong gibasa po? Oh! So, ang Yes. yes. na badya po, ning basa po siya Biblia, nabak na dungog po ang Katoliko or wala po. So, maurag po na si Mohang gibasa. Nagbasa kag usa ka version nga Biblia nga Katoliko pero sayop to nga version. Nya ning gamit wala. to siya Biblia At nga least- English o Bisaya. Wa po kay nadungog nga Katoliko. So tabla mong duha ni karon. So muna ayo na insist Sige. lagi na imong baklat nga So, Magic dili, Bible. Brad. Brad, sige. dili jud gyapon sa ka-score ug di gyapon sa katabla. Gawas kon maka-provide siya og translation sa Biblia nga nag-ingon local conference kaya murag makatabla siya. Pero wala siya i-provide yan na nagpabili ng kamatuoran nga sakto yang giingon nadungog niya Katoliko. Okay. Laing pangutana tay. May pangutan na tayo. Tay. Ah. Laing pangutana. Kani gyapon dili ni Katoliko kani nga Biblia 66 book raman ni. Global Study Bible. Naay pamahayag ang mga protestante sa ilahang last part dili biya Katoliko ning namahayag aniha. Ilang murag giyas pagtuon sa Biblia ba. Nga ang marka di ay sa tinuod nga simbahan matod pa niingon dinhi sa ilang kuan ha. 4 o 5 more characteristic of the church identified in the scripture. Na mga karakter ang simbahan or kinaiya ang simbahan nga diha sa gitawag nato og sa ma-identified, mailhan sa kasulatan. Una, the church is one. Ephesians chapter 4 verse 1 to 5. May bersikulo ha. Ikaduha, the church is holy. Ephesians chapter 5 verse 27. Ikatulo, the church is Catholic. Galatians chapter 3 verse 28. Revelation chapter 7 verse 9. Dila na ko ni pang basahon ning meaning ani kitaas kayo. The fourth, ikaupat, the church is apostolic. Saint Matthew chapter 16 verse 18. Acts chapter 1 verse 2 to 3. So, naadi ay upat. 1, Holy Catholic Apostolic. Unsa may imong nadungog sa mga pahayag sa protestanting di Katoliko tay? Ang timaan sa simbahan, Seventh-day Adventist Local Conference o 1 Holy Catholic Apostolic Church? Sa inyo, mana? Kana nang gingon ni mga kuan. Sino na mga protestante, pariharaman mo anak, nagbantay mo Domingo. Oh, kana. Sa ato pa di ay tay, sa ato pa di ay tay, kay basta pareho og nagbantay Domingo kauban ra, tama? Kauban na sila. Kauban mo anak, nagbantay Domingo, naglapas sa ika-4. Sige. Kung ato ding sakyan tay nga kung pareho ra og adlaw igpapahulay kauban na. Sige, kung kwaon na panghuna-huna nimo tay ha nga pareho raman mo anang mga Bonagoy, mga Sabadis, mga Alliance kay mahulay nag Domingo. So kauban na mo. Siya kung kwaon ning imuhang huna-huna tay nga pareho kay mahulay sa Domingo. Ningon si San Pablo sa Biblia tay sa unang Tesalonica 2:15 aning ang pulong sa Dios protestante nga translation Japon 66 book. Ang mga Hudyo mao ang nagpatay sa mga propeta sa Dios kaniadto og sila usab ang nagpatay kang Ginoong Hesus. Kining mga tawhana mausab ang naglutos kanamo. Wa gyud malipay ang Dios sa ilang gibuhat, nagigbatok sila sa tanang mga tao. Ang pangutana nagutay kay kini mga Hudyo galutos propeta sa Dios, gapatay ni Ginoong Hesus ug galutos sa mga apostoles. Sabado may ilang pahulay ani tay kauban sad mo ani pareho sad mo.
Mao na kana nga mga Hudiyo, mo nang Hudiyo ni supak sa balaod sa Dios. Ang Dios nag-ingon nga dili ka magpatay sa ikapulo ka sugo. Mo na mga Hudiyo nga isupak sa balaod sa Dios. Sa ato pa rin, Tay. doon na di ay mga Hudyo nga wala magsupak bro. sa balaod. Wait lang ha. Ato sa clarify ha. Sa ato pa naa di ay mga Hudyo nga balik ibasa ni Badgapo nga nagpatay sa mga propeta nya ilang ipatay sa Hesus. Kato mga Hudyo mo to naglapas sa balaod. Apan no po day mga Hudyo nga wala maglapas sa balaod sama ni Kristo, Hudyo si Kristo. Ang apostolo Hudyo. Sa ato pa sa Seventh Adventist Church, doon na po di ay mga nagbantay sa adlaw Sabado nga gitawag nato nga dili sakop sa pundok ni Kristo nagbantay po sa adlaw Sabado. So mo na nga ang business manggod sa pag-ingon ni Ler sa Lumunggo nga kanang gibasa nimo Badgapo nga protestante nga Biblia nagbantay nagdomingo unya sa ilang pagbantay Domingo daw samara nga misunod sila sa inahan nga Romano Asa ba Katoliko nga mo'y nag-endorsar Si Tatay. nga Domingo bantayan. So ang tanang mga Domingista karon mga born agoy, ang mga born again, mga alliance uban pa diha nagsunod-sunod na sa inahan pinagi kadali, sa pagbantay at ng Domingo ug mo na ang punto Kadali. ni Domingo. So napasi basahon dire sige O, basa. sige. Ako Sige, basahon, ha? kadali lang tay. Kadali lang tay. Ako sa basahon Basta eh. kadali lang tay ha. Kadali lang tay. Paminaw ko ha. Yan lang tay. Oh, Yan. versikulo Kadali lang 1. Basa. Sa iyo Yan lang sa tay, yan lang tay, yan lang tay. tanang kadagkuan sa mga pare. Pare. O ang mga namunuan sa mga Hudiyo. Oh, Nagplanos pagpatay kang Jesus. pare. Pare may nagpatay lagani. Oh. Igapos nila Akong pangutana tay. Nagto kang Pilato. Oh. Sa Romanhong gobernador. Pare dili pastor. Tay. Pare. Akong pangutana tay. Tay, akong pangutana. Akong pangutana tay, kanang pare nga imong gibasa tay. Pare ba na sa Roman Catholic Church o pare sa mga Hudayo? Ang pangutanan niya Iler Lumonggo, kana imong gibasa diya nga pare ba daw na sa mga Hudyo or apil ba na ang pare sa Romano Katoliko? Dali. Klaro man, Mga mga pare Romano, ba na sa tay. Romano, ay. Klarohon na. Sa pare, Ade sa tay. Ayaw sa tay. Ayaw sa tay. Kanang mga pare diha karon tay nga imong gibasa. Pare ba na sa Judaism, religion or mga Hudyo o pare na sa Roman Catholic Church? Pare na sa Roman Catholic Church. O apil lagi sige daw dibe. Romano man to no? Sige daw. Romanhong. Sige daw. Sige tay. Igapos nila Kanang- siya o Tay. gitugan Pilato ang Romanhong. Oh, Romanhon. Tay, kadali lang tay. Tay. Kadali lang tay. Kanang mga pariha tay nga nagpatay ni Kristo nga imong gibasa usa may pahulay anang mga pariha at that time Sabado o Domingo. Sige. So pangutanan ko na Iler Lumonggo, kana ko ng mga pare diha nga nagpatay kang Hesus, no? Nagbantay ba daw na og Domingo o Sabado ba daw na kay pare may nabutang diagon. So Pare. so atong ibalik ng Iler Lumonggo unsay tubag ana kon apil ba na ang pare sa Roman Catholic nga nagbantay Domingo o katong lang pare nga nagbantay Sabado. So tubag Iler Lumonggo, si tubag nimo na. So ang tubag ana Iler Lumonggo, sige. Ang kani mga pariha sa unang panahon nagbantay pa ni adlaw Sabado pero karon nagbantay na Sabadista di ay. Sabadista di ay. So pangutanan ni Iler Lumonggo sa ato pa pag-ingon nimo nga nagbantay sa adlaw Sabado, Sabadista day na, so di na pare sa Roman Catholic pero doon na pay usa ka libro sa Romano Katoliko Dili ito bro. man. Brad, ganina. Ato sa patubag na bro. Ganina. So Sa kadala bro. Katoliko na. Kadala bro. Ganina. Naingon man gud siya nga ang mga alliance born again. Ayaw niya na. Taon sang paagi nga ang Kristohanong Iglesia mihunong sa pagbantay sa Sabadong ipapahulay og may balhin ngadto sa paglihi sa adlaw sa Ginoo ang Domingo. Ay sana tay. Ni Barclay ang Sabadong ipapahulay handuman Ay, sa- sa
paghuman sa pagdalang tay. tapos sa kapito ka adlaw ug ang adlaw sa Ginoo mao ang handumanan sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Sa ato pang tubagan Ah, na tay, Lumongo nga tay, kato mga tay, pare tay. kani adto mga pare wait lang. Sa ato pa ang mga pare kani adto nga nagpatay kang Hesus sa sinugdanan nagbantay to sa adlaw nga Sabado. Apan ning biya Sabadista sila lagi. sa adlaw nga Sabado sumala sa librong Katoliko ning biya sila sa adlaw Sabado ning balhin sila sa Domingo. Apan wala nawala nga sila ginagpatay kang Hesus. Ang ila lang gibiyaan ang Sabado Yeah, lang yeah, tinuod. isa. ning balhin sa Domingo. Pero sila ra gyapon nga Okay. paria ang Asa, nagpatay ni kadali lang, Jesus, kadali hindi lang. pastor sa Adventista Local Conference. Kadali lang. Kana bang mga pare karon nga niingon kag Sabado dayang adlaw igpapahulay ana nila kaniadto sa gapatay pa sa gipatay nilang Ginoo. Yang imong deklarasyon ganina nga pareho raman mo anang mga alliance born again baptist kay na mahulay mog Domingo. Karon ug mao ni nga tong kuhaon nga panghuna-huna nga pareho rag pahulay kauban igunsa man mo ana uyon kang kauban pud mo kay pareho mo pahulay ana. Okay, tubag Elder Lumongo, Elder, ang iyang pangutana Elder kay kung moingon ka nga ang mga born again, mga alliance nagbantay Domingo, so sama sa Romang Katolik sila. So kining gibasa nato sa Biblia nga pari nagpatay ni Hesus o niya nagbantay sa adlong Sabado o niya ning kalit lang sila biya sa adlong Sabado, ning balhin sila sa Domingo ilang gibiyaan ang Sabado nga tinuod ni kapahulay. So ang punto diha nga kinini ang kauban day ta ana da kuno mato panibad gapo nga nagbantay man na sa adlong Sabado Elder Lumongo or ato ibalik ni Lumongo ang duga nga tubag nya ato po hangyo sa gapo nga maminaw po sa tubag. Dili ginaman maingon nga kauban kay kanang naagong pagpatay supag man guna sa blaw sa Ginoo. Oh. Bo. Dili ka magpatay mo man balaw sa Ginoo di kung patay niya ning patay man. Oh, patay mo pare. Patay mapare di nakasupag na sa balaw sa Ginoo. Oh. Okay. So tay, Sa Sabado niya nagpatay sa Ginoo supag nila sa balaw sa Ginoo. Oh. Sige, sabi tay. tubag. Naipangutana tay, San Juan 8:44 tay, ningon man si Kristo, mga anak kamo sa inyong amahan nga mo ang yawa. Ang giistoryahan ni Kristo, ang audience ni Kristo ana at that time sa panahon ngayon ang giistorya. Usa man tong iyang kaistorya ana, mga namahulag Sabado kon Sabadista o namahulag Domingo kon Domingista. So ang pangutana niya Elder Lumongo karon pag-ingon ni Hesus nga ang inyong amahan o ang audience ana yung giingnan ba pag-ingon ni Hesus nga ang inyong mga amahan ang inyong amahan mong yawa. So ang mga audience ana ang panahon na pagsulti ni Hesus kadto ba tong namahulay sa adlaw Sabado o kadtong namahulay sa adlaw Domingo kon Domingista o Sabado ba o Sabadista. So kinsa may audience ana nga panahon na kanang ginan ni Hesus nga ang inyong amahan mong yawa. Ang audience ana daghan ang audience ana. Daghang audience. Sige, daghang audience. Ang audience ana mga Hindu, mga Hudiyo, Oh, mga Parisiyo. apila na mga parisyo, mga pare. Kaya mga Parisiyo na mo bita nagisaway mga Nabay. Parisiyo. Oh, Brad, nabay, asa man na? Brad, asa man na gipamulong ni Kristo, Brad, sa Jerusalem o asa ba ng lugarahan na? ang pangutana Elder karo, murag milikay naman siya sa isyu nga apil ang pare ana murag hadlok siya Ato lang, ato lang klarohon ba? Ato lang. asa ko Asa man na niya? Asa man sa gawali ana, asa man sa namulong ana, nasa Amerika, nasa Jerusalem, asa mang lugarahan na siya ana? So asang lugar ako no. So mo na dakong problema kay watak ana ang lugar pod. Pero ang punto diha, ang giingnan man gud ang giingnan. So daghan ang tubag ni Lumongo brother Gapo, daghan ang giingnan ni Bro, Jesus. ako lang klarohon ba kay ningom sig apil daw mga hintil anas giingnan. Oh. So akong klarohon at that time kung asa sa gawali ana, kung moingon sa Jerusalem, how comes nga naabot ang mga hintil anang Jerusalem nga may labot siguro ng mga hintil sa Jerusalem sa una. Kay mga langyaw mo na gitawag mo na sila langyaw. So ug moanha sila sa Jerusalem, pero kun asa man gyud siyang nasura, pero dili nato na ipamugos kay mura galisod man. Ulain na tong pangutana. Ako siya sa Galilea. Lain na tong pangutana, Brad. Naingon man ang
imong kauban si tatay nga gikan kuno siya Katoliko sa una, laliman kag 40 anyos, pagtakdo 40 anyos, dihawa kay nag-general. Yawa kasabot sa general, naglokal. Oh, karon imbes kay naabot sa kinatibukan na general, lokal na hinuon. So arita. Ningon man si gitawag na to og San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 4, bersikulo 1. Ang Espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Mao ilang sundon ang mga bagakong espiritu og mga pagtulunan nga iyas yawa. Sa umaabot nga panahon, naay mamiya sundon tong pagtulunan iyas yawa. Nya nadibaw-an ako nga nibiya man day ka sud sa 40 ka tuig kay matod pa nimo Catholic by name, not by heart. Ang pangutanan nako, Brad, maluwas pa ba ning mga tawhana, Brad? Sa nga nibiya sa Katoliko, maluwat ba? Dili, kaning giingon ni San Pablo diri ba nga sa umaabot nga panahon, nay mamiya sa ilang pagtuo, sundo nilang pagtulunan, espiritong iyas yawa. Ang pangutanan nako ba, kanang giingnan ni San Pablo diyang mamiya, maluwas pa ka na, Brad? So ang gingnan Elder Lumongo kining gingnan ni San Pablo nga namiya sa pagtuo kay nagsunod sila sa pagtulunan sa yawa. Kanang gingnan ni San Pablo ana maluwas pa bitaw korona kanang grupuhang nagsunod sa pagtulunan sa yawa nga namiya man sila. Nya silang pagbiya na pag-slide sila ilang giabandon ang pagtuo nya ming sunod sila sa pagtulunan sa yawa. Ang pangutana ni Brad Gapo pag ni San Pablo ana maluwas pa ba kanang tawhana nga nagsunod sa pagtulunan sa yawa. Sige pa, sige to ba? Kanang magsunod sa pagtulunan sa yawa, di na maluwas kay yawa guna. Atay. No, patay. Ano patayon? Kadto di ay kuan, Brad, kadto di nibiya sa pagtulunan, nya misunod dito ingon man San Pablo nga tin-aw nga nag-ingon ang espiritu. Di gyud ang yawa gaingon, Brad, espiritu gyud. Nga may mga taong mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon. Mao ilang sundon ninoon ang mga bagakong espiritu ug mga pagtulunan sa mga yawa. So ingon ka di gid maluwas. So has kang disgrasyaha gini mga tawhanang nibiya sa gitukod ni Kristo sus 40 ka tuig. Unya nagpaipon anang gitukod siya wa. Kanang gitukod ni Kristo, sumala sa kong gibasa, si Kristo mo dalan ug ang kamatuoran. Siya ang kinabuhi, wala bisan kato sa mahan gawas kung pinagi kanako. Mo nang biya mo diha kay ning nagpasakop ko sa iglesia nga gitukod ni Kristo kay siya mo man ang dalan. Siya mo ang kamatuoran. So, siya mo sa Katoliko tay, kung saan man yung pagkato sa mahan kung pasakop ka diha. sa Katoliko tay dili Ang may sakop diha sa iglesia gitukod ni Kristo. Mo kana ang mga katawan sa Dios nga minanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sila sa Dios. Batek sugo. Gabantang nagsugo Tay. Ginoo. Dili Domingo. Dili Tay. Domingo Sabado. tay sa Biblia mo base sa kus Biblia taya. No, Kaya giingon din sa San Lucas 24:47. Og nga sa iyang ngalan ang mensahe mahitungod sa pagginulsol og sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isang yaw ngadto sa tanang nasod sugod sa Jerusalem. So sugod yung Jerusalem. Sugod. Ang inyong simbahan nga local conference, Brad, asam na gasugod, Brad, sa Pilipinas o sa Jerusalem? So ato ang i-refresh ang pangutana kini bang 70 Adventist Church Local Conference kay Asa gibasa niya nagsugod? ang pagsugod gyud pagsugod sa Jerusalem. Ang sa ato asa gud taga-sugod sa Pilipinas ra ba, Bayugan ra ba, Tubod ra ba, or sa Pilipinas ra ba ni kinini ang gitawag og sila pa kinini ang China made ba ni, Philippine made ba ni. So asa magigasugod ang 70 Adventist Church Local Conference sa Pilipinas ra ba, or gasugod gini diya sa gikan gini sa creation ba, gikan bagi sa Biblia ba ni, No. gikan bagi sa No. Yes, sige. Brad,
kaning kwan ba kaning local conference Seventh Day Adventist local conference asa gini siya nagsugod nga na-organize sa Jerusalem ba ning niya o sa Pilipinas lang? Sige, ang pangutana ni Bird Gapo kung maging tao kinatibukan as a organization kanang pag-organize sa to pa wala siya atong doktrina elder nga kanang Sabado gikan pa sa creation o kadili siya anak mo focus Kanang- kay Brad, knockout man siya na gyud kay no kanang- bako man siya na langanin man siya na lagi kay yan focus ani, na brad, karon tibukan o hadlok siya atong Sabado kay siyempre ani brad, Brad, no wala pa na Brad, wala pa inanya Pilipinas ko- ang ngalana so sige lagi. hangyo mo siya. Inanya kong punto ba nga ako panalitan mag-organize kog laing organisasyon nga lanan na kog living water nga simbahan. Unya, kutloon ako na manguha kog doktrina sa Biblia gikan creation, Sabat, parihan tanan yung doktrina. Then akong ipatuos mga tao nga kining living water nga akong gitukod karon ang doktrina gyud creation naa pas Biblia kasabat ni gisunod namong Biblia di may mga baboy. In short, gisirox pud namo ang inyong doktrina sa local conference. Makapatinuod ba na sa simbahan nga akong gitukod? Sa organisasyon nga living water? Kay naatanan ang doktrina sa Biblia gikan. Ang pangutana ko no elder magkapatinood ba di ba sa kana unuhuan dos katong unuhuan 1:9 nga bisan kisa katong naggauna unya wala magsunod sa pagtulon-an ni Kristo wala siya Dios ato pa kung ang ngalan nga living water example lang living water unya ang pagtulon-an ani is gikan sa Dios gikan sa Biblia muna gyud ni Kristo nga bisan kinsa katong magauna unya wala magpabilin sa pagtulunan sa to pa magbase gyapon sa doktrina magbase kita sa pagtulunan kay mag-unsa man ang naguna or ikaw mo ay naguna sa imong ngalan Romang Katolik pero ang pagtulunan sama ra nga bisan pag ang cook no ang ngalan nga cook nga may tan-awon pero ang sulod ana is tuyo na patis na so dili gid makapatinuod ang gitawag nato ang ngalan ingon nga moingon siya nga atinukod siya kay nasa Biblia ang ngalan so magbase gyapon konektado lang gyapon apin lang gyapon ana ang pagtulunan sige Panalitan nag-organize ko gitawag nato og living water kay tan-aw na ko oy ga-organize man pud imong silingan og the living bread aqua living water sad then giparehistro nako ni Security Exchange Commission para daghan ang mosunod nako akong awaton ang mga doktrina nga naa sa Biblia nagsabat ko di po ko buka og baboy para ninyo ba tanan nagbantay pud mis adlaw Sabado pareha gid mig doktrina tanan ninyo pasabot ba nga kining akong girehistrong simbahan mao ni ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo kay ang mga doktrina naa sa Biblia sukad pas creation. Okay, gitubag na abi ato ba basahon gani ang unuhuan Unuhuan 9 bisan kinsa nga magauna og dili magapabilin diya sa tuluhuan ni Kristo siya wala makapanag-iya sa Dios siya nga nagapabilin sa tuluhuan ni Kristo siya nakapanag-iya sa mahan og sa anak unsa may tuluhuan ni Kristo di ay sa barista na siya Lucas 4:16 Sige tuluhuan ni Kristo sige unsa may Brad mangutana lang ko gamay Brad sugod man sa Jerusalem daw iwali asa gasugod ng inyohang pagwali kanang pag-organize anang inyong local conference asa man gasugod so ang pagwali kuno elder asa kuno gasugod kay ang wali ra ba diha sa Biblia sugod Jerusalem pag-organize ba sa man gasugod kay ingon tag di ba niingon mas Kristo sa Jerusalem magsugod so naabot dito sa lain-laing lugar hangtod nga naabot diri sa Pilipinas so kaning inyo asa man na dapit kuan o sa may sinugdanan ana gabasa ra mo Biblia din nakaplaga ninyo din kaparehistro mo o sabay sinugdanan na ng local conference asa ginagasugod gaugat nga simbahan. Okay, asa kuno gaugat so nindot ni pangutana ha doon nagiandam diri nga teksto si elder Lumongo former nga Romano Katoliko 40 ka tuig niya gikan po sa korporasyon ng conference 20 ka tuig pod dayon nakita naman niya nga medyo corruption na o niya kanegosyante na ang maong mga pundok nimbiya sa diha kay nimbalik siya sa 3 Angels nga iglesia gid siya so elder usa may imuhang tubag sa pangutana no kay bahin sa asa ginag-ugat kay kun ako'y patubagon ani
Pwede man, pero nindot gini nga mohatag pod og gamay idea si Elder Lumongo kay gikan sa Romano Katoliko gini siya. Oh? Sige, Elder Lumongo, asa may imong tubag Elder Lumongo. Okay na po si Brother Berne diyo, kamutubag mo si Brother Berne. Oh? Ikaw Brother Bern, kana asa man kuno gikan nag-ugat kining local conference. Kay kang Brother kang Brother Gapo, gikan kuno sila gyud sa Jerusalem. No ila man ang giangkon-angkon gupod. So ato Brother Bern, angkon-angkon buta sa manimo tubag. Ako bra, dili jud ko moangkon nga nag-angkon-angkon. Moangkon jud ko nga ang kining gitawag og local conference kun diin magsugod. Ang pagsugod mag-aksyonan mahitungod sa pagwali. Actually, ang iyang point sa pagwali. Wala pa ni abot sa Pilipinas ang Biblia daan ang giwali sa Jerusalem. Unya apil ta nga walihan sa mga apostoles sa ilang Biblia. Unya mao to nga pag-abot sa panahon nga siguro dili man blind ni si Brother Gapo sa mga pagpanlutos nitong 538 to 1798 mao to pag-abot sa tuig. Sir. Nakoy nadungog sa iyang kauban ba nga apil tas nawalihan sa mga apostoles. Kano sa mga nawalihan sa apostoles, Brad? Kano sa Brad apil tas nawalihan sa mga apostoles mo na yung gipamulong ha. Kano sa amang kanawalihan sa apostoles, Brad? O kinsa mang apostoles sa gawali nimo? Ala sa akong giingon nimo ang Biblia mo ay nagtudlo mo ay unang-unang nakawali. Ningon ka nga, kita apil tas nawalihan sa mga apostoles, mga apostoles. Ang pangutana kinsa mang apostoles ang gawali nimo, nawalihan di kag apostoles. Kano sa amang kanawalihan? Ulat sa Biblia. Kung mutuo ka nga amang sa Mateo padulong sa pinadayag, mga apostoles, kung imo nang gibasa nawalihan ka, pero wa nimo gibasa wa ka nawalihan. Brad. Di ba naingon ka nga nawalihan, apil tas nawalihan sa mga apostol? Ang pangutana alagi, apil kas nawalihan sa mga apostol. Ang pangutana ko mao, kanus amang ka nawalihan sa apostol o kinsang apostolis ang gawali nimo? Sugod sa atong pagpakadungog sa pulong sa Dios, pinaagi sa sulat sa mga apostoles, maunang panahona ang pagwali nila sa tuwa. Sunod nga pungutan, wala ilang English ba? Dili ba? Kinsa ba? Asa ba? Ningon, klaro na ko ni. Di ingon magugag na walihan ka sa apostoles. Kinsa mang apostoles sa gawali nimo kan? Kanus amang ka nawalihan? Sugod sa atong pagpakabasa sa pulong sa Dios nga sinulat sa mga apostoles. Sunod pangutan na kanang lisod. Gabasa ka. Kanang Biblia nga imong gibasa, Brad. Lagi. Kanang Biblia nga imong gibasa, asa man mo gikag Biblia nga gibasa? Asa man namalit mo sa tindahan, ay nanuroy nyo diya din, gipalit yung gibasa ninyo. Asa mo mugikan na ng Biblia nga inyong gibasa? Kining Biblia nga among gibasa, actually maura ni ang katong mga Biblia, brother, nga gikan sa compile sa mga apostoles nga scroll nga nilogos sa Hebreo. Una sa translation, mo ni ang among nabasa karon, brother. Lagi. Kana ba di ba nakabasa ra man day kag Biblia, di human mo basa gi-conclude day nimo nga nawalihan ka sa Lagi, nakabasa ra kag Biblia din ni conclude kag nawalihan na kag apostol. Na ang pangutana. Ang pangutana ko mao. Kanang Biblia nga imong gibasa karon nga matod nimo nakabasa kag Biblia. Asam na nimo gikan ang Biblia nga imong nabasa. Kay aring Pilipinas, deres Pilipinas. Unsang tuiga ta nakabaton diri bookstore o nga nay mga libro baligya din. Usa sa tuiga nakabaton diri og sagwan. Brother, ang imong pangutana og diin gikan ni akong Biblia nga gibasa. Sumala sa kung gitubagan nimo, translate ni gikan sa Grego og Hebreo nga sulat sa mga apostoles ang katong Matthew to Revelation mo tong Grego. Translate. Basa. Unya ang katong Hebreo. Alage, unsa man nga translate, kidagan man tag translation ay Douay, na King James, na Good News Bible, na Revised. Unsa man nga translation? English akong gibasa. Pero Bisaya akong gibasa, brother. Sige, Bisaya. Kanang Biblia nga Bisaya nga imong gibasa, asa man nagikan? Asa man na? Napunitan na rin mo na sa brad.
Nasa man na, Sumala sa akong gituwa. Di ba? Sige, nagbasa kag Biblia, nagbasa kag kada sa brada. Nagbasa kag Biblia. Kanang Biblia nga imong gibasa. So, kung klarohon sa ni, kanang Biblia nga imong gibasa sam nagika na napunitan nimo na dalan din nabasahan nimo. Uy, la nawalihan ako kag apostol ana. Mo pagutana lagi. Sumala gani sa akong hanay kay akong tubag nimo. Kining Biblia nga akong gibasa, gikan ni sa translation sa Grego nga sulat sa mga apostoles og sa Hebreo. Unsa man na nga imong gawiran karon nga imong gibasa nga translation, good news, may balita. Bisaya. Unsa nga Bibliyahan na Bisaya, daghan mo Bisaya ang Biblia dire, na may maing balita, na ang Biblia, na Bisaya nga King James. Unsa nga Bisaya ana? Basta kay Bisaya ni siya nga Biblia. Lagi klaro ako. Asa man ana? Bisaya ni translate sa Grego og Hebreo. Wala namay. Magbalik-balik ka. Klarohon nato na unsa man Bisaya kay na koy Bisaya nga mayong balita, na po koy Bisaya nga King James, na sa koy Bisaya nga ang Biblia nga nay logo sa Sabadista. Maong balita gini atong gibasa. Ipakita sa imong Biblia. Manoon siguro. Wala magkagoy buot. Sa istorya mo kalit magkatawa. Musoon ka? Tanawa sa ko sa imong gigamit karon nga Biblia, unsa na nga version. Unsa may rason nga imong tanawon? Kay aron maklaro na ako tong giingon nimo nga gitranslate gikan sa Hebrew Griego. Tanawa na to, tanawa na ko na imong Biblia ang gidala. Unsa may purpose mo na kanang unsa man kanang imuhang Di kay mura ingon man ka nga ang imong gibasa karon nga Biblia di ay nga matud pang nawalihan kag apostol, gitranslate gikan sa Griego o sa Hebrew. Ang pangutana karon, unsa man ipakita ko ng Biblia. Ya og sa World Almanac 2011. Dili ng World Almanac. Dili ng World Almanac kay wa man tag hisgot register eh. Ang atong hisgotan Biblia man. Di pakita na imong Biblia ang Bisaya ba tanan. Ano mo nga diha dugang pagpamatuod nga nagtug-ang nga gikan sa Griego ug Hebreo ang Biblia nga atong gibasa nga translate. World Almanac, World Almanac. Oh. Ito day kag World Almanac, kay sa man ang World Almanac tinuod na mga statement dia o namakak ng World Almanac. Dunay tinuod na pwede dili. Klaruhan na diya, mura magkagtigbo-tigbo aguko yan ni Ugman na ta mag-asoy. Ikaw mo, imo na nang una-una, inyo na nimo. Ay naabot. Mayroon magkagtinood. Imo pangutana, insakto ka ng nindot nga pangutana. Kay murag imo pangutana, agsaag ba? Dili wala man ni magsagsaag. Ipakita sa nang giingon nimo nga Bisaya nga Biblia nga imong gibasa nga diin ni conclude kang nawalihan kag apostol. Unsa man ang Bisaya Unsa gani rason nga imong tanahon? Muna akong pangutana nimo imong tanahon nako. Panalitan ba? Mayong balita imong Biblia gigamit. Ipakita na kung kanang mayong balita asa na nag-ugat. Sa. Kung tinudan na ikaw magwawali, ipakita ng Biblia imong gigamit. Kaya ako daghan ako Biblia dres luyo. Ay, daghan mo butang Biblia, brother. Na imo isa gabok ipakita na. Ngano mga imong tan-awon ang akong Biblia o sa may tuyo ug tumong? Ang tuyo og tumong nako para masubay nato unsa ka tinuod ng imong giingon nga ang Biblia ang imong gibasa gitranslate gikan aning Hebrew to Griego. Sige, tanawon nako na. Ani aman ri patanaw dia. Kita sa kana pa man problema nimo. Ipakita sa Biblia dire. Napagid dire. Kani dia imong gigamit. Imong gigamit ang Biblia. Mo dia yung King James nga Bisaya. Mayong balita. Daghan. Daghan. Nigamit man ka ganina sakyan lang nako ng imong World Almanac. Nigamit man ka World Almanac ganina. Nasa World Almanac sa pahina 704 nagingon man nga ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. Ang pangutana ko mao, unsang simbahana ang gitukod ni Kristo sumala sa almanac imong gibasa? Romano Katoliko Local Conference. Perting nindot ka sa mong pangutana. Sumala sa wala ka nangutana yan na imong gipangutana, giingon ako nimo dunay sakto doon na pwede litinood. Kanang imong gibasa tinuod. Nigamit ka og kanang gitawag nato og World Almanac kay matod nimo naa pabor sa imuha. Karon ang pangutana ko mao, wa mo ko mangutana. Sa
Wala man ko mangutana tinuod ba ni dili. Ang akong pangutana, ang akong pangutana, kaning gitawag og World Almanac nga nigingon man nga Romano Katoliko gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kinsa gangalan ni San Pedro nga unang baykar. Ang pangutana ko mao, unsa may imong nadungog base sa World Almanac? Ang gisinggit sa World Almanac unsay gitukod ni Kristo, Romano Katoliko o Local Conference? Aning duha. Akong tubagon ha, paminaw ay pagsapaw-sapaw, kay mawahulog ta walay batasan. Akong tubagon ng pangutana. Sa wala pa nimo nagipangutana, ningon ko nimo nga dunay mabasa nga tinuod sa World Almanac, doon na po'y dili. Kanang imong nabasa, dili tinuod. Sunod pangutana. Ay, wa ko mangutanag tinuod ba ning akong nabasag dili? Ang ako ba? Base sa gitawag og World Almanac, unsa may gitukod ni Kristo, Roman Catholic o Local Conference? Asa ning duha? Sa imong nabasa gani nga gitukod ni Kristo ang Roman Catholic mo nay dili sakto. Nga Diba ko mabasa mangutana? Oy, Brad. doon na po'y dili sakto. Sunod pangutana. Wala ko mangutanag, nasakto ba ning iag? Wala. Akong gibasa, nasakto ba? Base lang. Awit na po ha. Balik-balik naman mo sa pangutana. Tagada lang kanako og last ka pangutana kay ako dang in ang live ang live nato para sa radyo Mangguni. So mulapas tani pila ka minuto sa tutbag malapas po ko sa radyo ani. So ako sang tagaan kag last Sige, ka di na lang pangutana. ko, Brad. Di na lang kayo glass pangutana, alang-alang na kayo. Wala. Sige na. Ah, Oh. okay na. Salamat berga po ha. Salamat berga po. Sige.